Wala nang makalaho sa sentrong bahin sa Davao City ang usa ka security guard dihang nasakpan sa checkpoint sa mga sundalo sa TF Davao ug Turil Police sa Sirawan ning syudad nga nagtipig og gituuhang shabu bandang alas 8:50 kagabi Hulyo 3. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Eliseo Kual Haloyhoy, residente sa Zone 3 Poblasyon, Coronadal City, South Cotabato. Nakuhaan ang suspect og drug paraphernalia o gituuhang shabu nga mobalor sa 3,360 pesos. Nasikop sab sa mga pulis sa Maa Police Station 16 kauban ng mga pulis sa DCPO 1st CMFC ang top 8 regional level sa illegal nga droga sa gilusad nga drug buy-bust operation sa rooftop sa Erigis Place sa Kapundok, Maaning syudad. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Vincent Carias Igania, 38 anyos, residente sa naisgutang lugar. Napalit og nakuha sa iyang posesyon ang 40 grams sa gituuhang shabu nga gibana-banaang mo kantidad sa 640,000 pesos. Pasado alas 12 kaganihang kaadlawon Hulyo 4, nadakpan sa kapulisan sa Ecolan Police Station 15 ang tricycle driver nga nagbaligya og illegal nga droga sa pusher buyer nga pulis. Unang napalitan og usa ka sachet nga adunay sulod sa gituuhang shabu ang suspect ug nakuhaan pa kini og laing duha pa ka mga sachets nga adunay sulod sa gituang shabu nga tanan-tanan mo kantidad sa 9,760 pesos. Giila sa mga pulis ang dinakpan nga si Raul T. Garcia, tricycle driver, residente sa Purok 1, Sunflower Street, Santo Niño, Barangay 5-A, Bangkiruhan ning syudad ug nadakpan kini sa MacArthur Highway, Barangay 74-A, Davao City.